Sakit kaya mag-i-inject sa kabay? Isa gi-inject si Maday. Paiskat? Okay, Astradog. Astradog yun. Grabe na kuha Ako kay Jan Got. Jan, ala. Ang sama na ang ganggo. Kan agung kan Got, Jan and Got na yun. Mungul ka tayo. Ay, kay mo ba, kay- Pag mulit nagbukid kay way virus. Pag ganun mo di ako ya, kay sakit na kaya akong gibaksinan yun. Matulog kung sa'yo kay... Sakit na kaya awan ay, Pfizer cut ay. Grabe. Kuya kayo ba? Kapag di ganyan nga ba? Unsa naman tanin? Hindi man akong kanin. Epekto ni sa Pfizer cut. May nag-epekto sa astradog ako. Naunsa tong gi-inject sa tami. Sa ko taniman? Hindi lagi mawala ako. Ito lang itong hindi si gi-inject ito gapon yun. Nga, Itong ako kay Pfizer cut. paskat. Paisdog ako. Unsay na sa iro be. Sab-sab ako. Sab-sab ha. Sab-sab ako, sab-sab. Unsa naman tani man? Magkatambal ka. Ano ka sagbot? Ikaw, Mas mayani. Patambal ng dito. hindi na pabot tikal-tikal. Magkatambal sa atin ito kanta itong unod bukog. Kaban ka. Pila na ko nga na magpatambal sa ko ang mga kanding ug iro. Ug unsa ning isa? Iring, murag iring nga murag iro. Pila na ko kay ako ning mahulaan kay isa ko ka karaang mananambal di sa amo ah. Pila na ko nga na yung patambal rin. Basta muliyok ang tanglad. Muliyok gido. Lagi ang patambal sa ko karon. May adlaw, patambal mi kinahanglan na ning amaw. Amaw naman may ani sa mong inject. Tindog da, ano? Usgay mong ilo be. Magpatambal mi nong. Kabalo na ako nga maabot mo dire. Kay tungod kay nahimo mong iro og iring og ang isa murag kanding. Ali mo dire kay orasyonan ta mo gampuan ta mo para maulian na inyong mga sakit sa iro ug sakit sa kanding ug sakit sa iring. Kaya mo kaya mo takang ampuan. Mangluhod kita. Duko ang ulo. Sugdan ta ang ulimos. Ani anak. Onod, bokog, onod.
Onod, bukog, onod, garirungan sa mga matamis ug maidlot nga bolbol, sa langob nga gipuy-an mga loso, gilodhan, alubedo, andama ang bandihado sa atong pagsuyop sa aso nga giutot sa demonyo, ug atong sugdan ang atong panagtripingay. Tripping, ug kaluy-an mo ang kalag ni Nemo? Kamo nga mga tao, Niya. kamo sa inyo, kaya maulian na mapag-abot ninyo dito. Mga 15 minutes ay pa maulian. Ulian na ka. Okay, naulian naman mo, uli na mo sa inyo, magpahulay sa mo dito. Ikaw na, para di na mabalik yung mga sakit. Ikaw, ulian na ka. Sikang iruwa ka. Ikaw, ginadaga mo ba? Ikaw, iringa ka. Ikaw, ginadingagi ka gyud. Yan, nakaw na mo kay maniradan ako kay gabi na. Salamat, ulian ko. Gusto ko pagkakanding. Ay, wala gid. Poy, pagluwag na poy. Unyara ko ya kay bahulay sa takoya kay. Bago pabeta na ulian, ipapahulay, pabetas mananambal. Bago pero ta nga ulian sa mga sakit. Nawala na gid ang pag-iring. Gigutom naman ko be. Dapat pa nito si matag istorya. Haang maya ni manungkab sa mo. Ha, nung kami Kaya nyagi man ta pagka Ikaw, may- sinagalimot mo nga wala mo gutay bugas gud. siya, way problema na gigan ni CR ganina kay siya may iro. Ay tae. Nag tae. Kay ikaw ni mo? Gamay ra. Mura maglain. Ha? Murag lain ang ibat, ibalik. Wala, mura ko na burikat nga rin. Magsakyan ako. Ang itlog ako kita. DJ Jonas sa Dino Sige na. Isa ko pa nagkatawa sa kinaya mo nagingisi eh. Last game ba? Last game. Yes. 1, 2, ready, go. like everybody else does. Last na. 1, 2, ready. Action. Bangsit, kid. Yaw. Ito, action. Action. DJ Jonas sa Dino Remix.